May buntag mga ka-super. Ang atong oras alas sa 7:12 na sa buntag. Kini yung ka-super Benjie Talisic nga nagkontraktibenta sa may barangay Mambaling nga ni nga tundag may Subo. Makita niyo kining kutsilyo, no? Na mga kay lama sa dugo, palasko man dugo ani mga ka-super. Girespondihan nato ni ang kaning usa ka pagtubag karon sa mga sakop sa city ambulance, City of Cebu, mga medical personnel diri mismo sa barangay Mambaling niya tundag may Subo. O niya kay dunay allegedly nga patient nga lang gi tubag karon, but unfortunately pag abot nila sa area di sila makaduol tungod kay ang kaning maong ilang catering nga patient dunay dagko chilyo nya mo kining mahalong sila nga duol tungod kay doon na may kutsilyo ang kaning mga pasyente. Hinungdan nga nangayo sila tabang sa tong PNP sa Mambaling Police Station 11 o respond din karon mao ni ang kutsilyo nga nakuha. Di lang natin ipakita ang naong sa mga nga patient kay aso na siya ka persons with disability PWD, no? O niya diya karon dun diya karon napangatong PNP. Makita ninyo kay mismo na siya glass yung liog law may sumad mga super watak hibaw ito yung sa rason niya dito pakita atuloy ko na mana kana mana lang ko no siguro sa anyos ato paminaw ang pagiging sa pulis no ang pagigahinabi niya dito pakita di mga biktima. So nag-history ang PNP karon as part of kaning relieve no sa kaning maong biktima nga mismo og hunos kaning mismo og glass sa sing liog mga ka-super. So di nato bakit ay naong sa patient tungod kay as part of kaning security sa iyang bilingon og baghata po depensa nga di siya maawaw no. So man nga diya kasi gawas atuloy pakita ang ilang tiila no. Okay. PWD siya no, mana yan tiil mga ka-super. Ato balik ko na nga usually siya siguro sa anyos o niya misway og lasing liog wala gibaw ko sa rason gipapuyo na siya dili kining usa ka panimalay o kining usa ka tipo ka panimalay wa dili ang mga nagpuyo dili dili tag-iya po gipapuyo na sila nag-caretaker na sila nya kini gipapuyo po dili kani mga biktima o niya ang kaning maong biktima nga siguro sa anyos mga ka-super. Ato balik ko dili dito. Okay. Dito makita ang naong nga. Masa. Gibagawas na. Ito makita. Ay pamupot. So, dito makita ang naong no. Managot silyo. So mo ni gipagawa sila. Dito pakita ang naong no, mga ka-super. Bait-bait na siya karon, kuyo ka tong PNP. Mga igala. Okay. Okay. Hapit by bot.
Og naibot pa pastilan mga igala. So mo ni ang atong giyayungan siya sa ambulans niya asa atong mga personal, no. Kay dalo sa ospital kay dili badag dinhi dalhon sa ospital tungod kay na mga last ang sa Manila mga ka-super, no. So yan ni atong pulis, bisag gali ka na mawang manok tawagon ng pulis, bisan og kaning mawa ang ilang bana, mawa ilang asawa tawagon ng pulis nga napoy uban mobasog sa pulis pastila may kaning kuan. So mo ni ikuan na siya kanang gikarga kay tungod kay PWD o niya okay gikarga sa mga ka-super, no, sa akuan sa kanilang ang kaning ilang ka so tawag kani katre or ambulance bed ato balik ko nga ilan dito pakitang naong as part of sa iyang security mga ka-super. So dalo ni sa pinagkapko sa CCMC pinagkalabing doon CCMC. Okay. So mo na ang ano, mo na ang kutsilyo na na-recover. So dalhon niya karon sa Cebu City Medical Center kay mga biktima nya miswa sa paglaslas ng liog nya niabot ang pulis tungod kinangagtabang atong mga taga-ambyo tungod kinahalo sila kay nabalag sa posisyon ang kani kutsilyo. Wala rason nga nung nag-laslas ni, no, ang kani mo ang lalaki kisa pang sabi ibangan Anthony Quijano 56 year old og taga barangay Mabaling o nagpuyo lang diri sa barangay Mabaling gipapuyo diri mga super. Nagulang mga balita, labas impormasyon nga gitubag karon sa Super Balita Cebu. Adlaw karon Domingo, pizza 23 na sa buwan sa Agosto 2020. Benjie Talisic, exclusive nga balita, may buntag.